Lagi kubaw guys. Agang gikuha mo ni 24 inches. Excuse me. Abi mo guys, gabinuan ko nawa ko gabinuan guys, mag-abroad jud ko ni Kamarso. Hi guys. Luto ta karon og pork. Sa tinuod lang guys, wala ko kay pag-unsahan na ni na pagluto, pero murag adobohon na lamang siguro kay mao may dali. So pasintabi na lamang na sa mga di mga anog pork kay magluto kog pork adobo karon sa ato ang sudan karong buntag udto. So pasintabi na lamang na sa mga di mga anog pork nga ho ang mga sulid kagahi pamilya dani kay magluto sa ko karon og pork adobo sudan na magpaniudto na ni og panihapon. So tingob na nitong sudan para waykas og kurente. Init-inito na lamang po di ba og mag-init ka di na magkadudugay kay na lamang nimo sila banda na nigbuko apoy di na kanon. So inito na ramon po ni unjang gabi kay daghan man di man mahurot na mo. O anyway des ang mga sulid kagahi pamilya deno adyo kaliptin og like og namoy makita nga video na guys hansa i-share lang pero namoy time pero bahalag di ninyo ma-share basta i-like lang po ninyo sa comment mo na po may ka-suggest nga na mo dawat ra po kung mga suggestions ninyo nga na. So adyo lang po na mga below the belt na kay ngilad naman po na nga na tangtangon na po na sa YouTube basig madaot po ninyo account baka na may bagong palisip pagkaroon kay ug super pagkamaot bitaw katong mga comment nga na tangtangon na po si Ja or i-hide si Ja mismo sa YouTube. So wala dihas undoy guys kay tuan ang lapa si Ja kay wa na lagi intawi ikasuot kay sa gunsuran ba mig lakaw-lakaw nga na Ja aglabonon po na nga pundok na. Ja maadyo po ni timing pagkaadyo nga pag-ukab na sa ref na pamanday karni gipalit man na dasang gabi. Oh, dasang gabi pa ni si Jan Ja karon na po na nagluto kay wa nang pila sudan lagi kay amang sudan pamahaw itlog raman. So lulutuin ko lang to guys sa paraan na alam ko char asa na jang pakupsan na ja na pang giasinan gamay sa batangan pagpaminta ja gi mikos-mikos ra na nga na kay rong mukupas unsa tanawag jang uwil nga nakuha hoy jar dagan nag uwil ka jara magaam ka kubaw mo na lang pa ang gigamit nga uwil sa gigisa na man na mga ahos na nagipabram-bram para humot sa sibuyas ja harap patong iprito og balik kay lagi pang mahilis-hilis palagi pag mga kubaw na kay baga kubaw maoy sa naning babu janing arang baga magkubaw mo magkublan nga kay kutas na gud guys nagluto ko dani kay alanganin pud sa oras gidali-dali na naman na pero lutong-luto na siya humok na pero baga lang sa kubaw hanggi tuyohan sa gipaluto sa gamay ja pa po na gi butang ag suka pag man og luto-luto sa tuyo gamay na nagimikos-mikos ra na yan timplahan okay na si Jan ja pahaut-hauton po gamay ni haut-haut na si from baga lagi kubaw guys ana daghana ka adjog mantika. Excuse me. Niabot tagad-daghang gipaabot ana. Abot tagad gyud daday. Awa order tag malita kay layas na ko. Kapoy na ko dari. Earth daghang barkis ato na ko Mars balhin ko Mars. Dito guys malita ni guys na order na TikTok daghan may mga good review dan ingon sila maadyo like kun ni malita ni ligon kuno bisan kuno kabayan. Di ko na magaba. Agang gikuha mo ni 24 inches. Nilayas ko sunod buwan. Okay. Na. Ngita na tadanig maaduhon. Mo abroad ko guys sunod buwan guys. Narbaho ko dito. Uy basa man ang ilalim. Excited ko sa patoy color gray man siguro toy color ang gikuha. Uy gray gid di ay. Dako day jud ni. Hala wow. Excuse me. Can you hold this? Okay. May sumayan naman ko ni mga di din nigisiin kisod lang ni. Okay, so. Tama Dave. Ha? Awit. Okay. Tumba na dai, katong patungan diri. Nabasa ang big kunot. Ano si Ja? Saan may pag-abri? It's a big wheel. It's a big wheel truck. Sa wheel truck ka karon. Sila ra? My feet. It's a big wheel truck. Excuse me. Wow. This is not a truck. It's Nana's bag. Lalig undo di ay. It's a big. Hindot. It's a big truck wheel bike. This is not a truck. It's a milk bike. Aluminum na. It's a milk bike. It's a big truck. Ilan dito nang mabuag. Excuse me, kaya sama ni pag-open. It's me all shopping. It's hard to open. Oh? Harapin? Ayan lagi. Signas karton na bilin. Excuse me. Ay. Ano ba na? Naman nila. Nalagay doon sa kay murag na ni. Lagi. Dalton, where are you? Ay, guys. It's like a house. Ako lagi gipako ang roti. Ako nang luag. Daka di pa man ko maghipos. Di pa man ko manghipos. Harapin na big box. Ano password? Mama, I took two. Ay na isod sabay. My bike. Ano ka? Now my bike. Mine's two. Abi mo guys gabinuan ko nawa ko gabinuan guys mag-abroad jud ko ni Kamarso. Mo na nag-order ko daning
Kanilang order kay di man si Jack kaadyo mahalin. Batura si Janja. Daghan may nag-review na ning ilig di ba? Ako ano siya 24 inches naman na si Janja. At tumisa, di sala mo kumiyog asami basta kay mag-abroad ko guys. Mo nang kuan ko na. Nagpalit ko na nandiya. Kuwang pa ning mga outfit. Kay bugnaw man ko na to. Nga na. Pero naanak ko yung mga kadto mga thermal suit. Nga ilam dan nga murag mo init na anak ko pero nga ni kay pang pangandam kay para init ba di ka adyo kutog na gunon. Nga ni mga tag-as da. Kuwang paniso. Nag-gather pa ko og mga winter outfit nga sa pormadaan na so inyo nabasa din hagin yung mga comment nga about sa storage room so nag-upload bitaw ko nga asan na ipamutang ni nga tinday nga maghimo man dyan may undo yung storage room na problema dako pag kinahanglanan nimo kay ang mahala na maglibor ron kaya naka-experience ba dami katong nagpakuan mis ang bay dako jud magasto pero ang kuan kanang gamay gunta mo kwadrado ra ba para laman na jud kabut nin para purma gyapong bay mga babasig nga ngani gyapong purma ba bulig gyapong purma mo na ginahuna nga dapat naa da for the meantime nga wa pa bisig na ami maabangan ba nga kanang brato-bratura kay wa pa man lahi ra man jud ug moabang ka 1,000 to 2,000 ra per month pa imong magasto jud magpahimo na ka medyo need nagdakang budget jud pa may dakang budget lagi kay nami giuna ba ja mara to harang gi-address agin jong mga comment nga na para makaibaw mo ngani basa gad ko sa jong mga comment ja ibaw mo guys kanahan jud ko diri sa YouTube ron guys mga kato bitaw nagkagubot sa Facebook mo dadto ko na kana nga mas lami ag YouTube tambadan di ay kanang bitaw murag feel at kung bitaw ka nga murag istorya ra kasi imong best friend nga mao man sanay ang purpose nga katong time nga naguna kong vlog na sa YouTube is kanang ako naman tong usas ang kuyanan kay gaabang lagi ko na narbaho sa Manila day ningan ako nga lami og nay kay sa istorya wa man mo nang nahimo na hun tahanan ang YouTube ano isa istorya nga sa mo na nga pero nalipay ko kay og wa pa to nagkagubot to di ko magkugi ko upload na ni YouTube ano karon nagkugi na ko upload kay mao lagi kuan man lagi kini na ay tawag na kanang nalunli ko ba sanay tapos Facebook mga arang gubutak adto toxic adto barang gubutak na tiguwang na badya ko. Di na ko parehas bata-bata pa ko nagsugod ko sa vlog siguro timingan pag ingat ang edad dyan. Timingan po apil siguro po kusong bagay. Apil siguro po itong binugnuay po kay lahi ba dyan. Kini mag-mature na ta, lahi na di ay. Lahi mong gusto na laman kalinaw na laman, nga gusto na laman ka nga mamalit nga plato, nga balde. Nga na maghunahuna na kasi muhang bay palami, palit magtanim mo buwak. Nga na may mo utang, nga na ko natitiguwang nagdiday ko kay wa na ko ganahay sa mga but-kubot sa social media. Agaban ko na naning sakay ra pag makakwarta sila. Makakwarta ra magyapon tano pero at din og mo gudong mo apil-apil ka na ng mga gubot. Makos sa gimuhang emotion, sa imong peace, maapil, nga na ba? So, as for me, karong tiguwang ko, di na ko ganahan ng peace, ibalik dyan, ang kalinaw, bayra kwarta, di ka bayran o kwarta ng kalinaw. Alam ning nakay kalinaw, bahala, kay kwarta basta nakay kalinaw, ug mabot na ka sa punto na, nabot pa sabot na, tiguwang, nag-mature na ka. Mga na yung nakuhan sa kugaling na, nag-mature na dyan ko, kaya sa una, musukol ko na ng mga gubot-gubot sa social media, oy, mga pakuan-kuan na, away-away nga na, bahala na, kaya makakwarta nga na, pero karong lahi na dyan, mag-mature na ka. Depende po, siguro na iban mature naman sila, pero kuan po sila, kananay, kanang basta marag naadji taw pud nga bahalag nga na basta kay makakwarta sila ako di ko bahalag ang kwarta sa saktura basta kay na ako'y kalinaw yeah. So much for that so inibalik tas abroad wala lagi tinuod lagi mo abroad lagi ko jama to nagandam ko hala man nagipang andam nagahang mga kanang panadon pero wa pa na masud dari kay ugo pa malagi nining abot daingan man naghang kauban kuan ko no dapat kuno 23 kilograms nga kuan dadon kay basin ko makapalit mi didto og kanang mga souvenir ba ano na kasadlan pero 5 days rami amo ingon na lang magdudug asa mi ato Miss Beijing sa China excited ko kisa may nada na basig na ako followers sa Beijing China ingon na naman ako kay mo ra maghapon mo kay ara man ning baba di man jud pick up mabulgar maghapon na ato Miss Beijing China karong Marso da kining na ay basinog na ako'y follower na sa Beijing, China. Diba? Excited ko kadugas kay mo guys. Ang Great Wall of China appeals ang mga itinerary. Makita ba na libro? Gano'n ko, naramlas libro ko na pag nga na. Isa ko yun nga flower, uban ka flower kay ma-optimis sa ingay nga na. Pagtanaw na sa itinerary nga na, nga nagudso ko mo uban, dudso ko. Hindi dito pwede bi, mo nang salamat ka, kay kaning one yung first international travel nga. Kanang, ako dyan may gusto ba, dyan hinagaan ba, mo nang, asang yan, di sa ko mag-storage room, kani sa yung unahan. Kaya gano'n, brag di sa tanang panahon nga makaadto ko kay at least naman ko iubanan pero ang gasto at least na ko iubanan makakaya mo ko makatravel ang problema is tawanan ko kurang usa ka ko kasuway madunang kani opportunity na ba nga makasuroy ko nga kanang di ko mahagla kay na ko kauban nga na so sugtan po ko undoy kay na ko kauban mo sugot ko kauban lay ko sa mo kalit nga na ko kalit kay kanang naka-experience ba na katong si ko balik sa ospital kay nga na ko kalit sugsugon gani ko niya basig may nga na ka ang gahe lang ka naan ko niya nga nga na sige go as of now kuan pa mo nagasto marag half pada ara nang iingon ninyo ko kung pilihang nagasto na nga biyahe basta kay proud ra ko sa kagalingan nga sa wakas maka-travel ko
laing nasud nga kanang bang paningkamot bang hinagawa na ba na katasahang pagpaningkamot isog kan raw po kung undoy so manang ag storage room ginan imo na project so kung undoy na project ng storage room kay dapat katulagin ta dyan na i-travel sa laman na kanya no uy maka-return of investment naman po na kay syempre mag-vlog man ko daghan si matan wala na kay kuan man kanang mag-curious mo sila gan say puro mag-YouTube vlog ko Facebook vlog pug ko oh iba ka boy ko na dyan man na excited ka ko guys abi rin dyan binuang ara ko nga ma-upload ko guys manang palit-palit bari ko na kog malita og di pa ko mo-upload nga og mula ka dari sa apoy di ra man ka mag-vlog backpack nga sa ka malita para na travel lang dyan na excited ka joke ko da timing pud ba nga balik na ko na sa YouTube og vlog nga maka-share na ko ninyo ba nali pero ko smart to guys kay daghan pa jud hipos ano da kani basig ano ning sudlan ug sayang suda na pero kuwang pa man gud mga 3 pairs pa hang naandam mga outfit dapat 5 pairs na magdako extra just in case banjag na mga wardrobe malfunction artista wardrobe malfunction so may mga ana ba pero ang sapatos na mga duha ra siguro balik ang sapatos kay ang sapatos bulky dako so magkuan si ja mo gamit si daghang space sa bag ja ang daghang sapatos mag-reverse shoes ra ko mag-boots man ang lamit mag-boots ngita ko boots pero ngita ko boots nga kanang komportable still kay maglakaw-lakaw ba dami na kay simpre tour man na may itinerary ja kan dapat kumpis sa tiil excited ko guys. Namalit na gali ko gusto ka ng mga thermal bitaw nga suit. Nas ang mga TikTok hanggi pang post, hanggi pa malit hala mo pang gipang post sa TikTok kay basig na ganahan ba. Katong uban napalit na hagaban pud nagpresample pug ko kay naka-request man ko gidagahan ko ang lipayan hoy kay nakatipid ko. Gamit ba sa juto na travel kay bugnaw pa ko dito mo negative 5 pa ko no. Dahil ganahan hala. Bugnaw jud nga mag-abri gani ko straight ug nawuna ko pero ampo lamang ko nga makayanan nagkabugnaw nakayanan gani sa ang mga ijaan ug ujaan kay ang kauban na ijaan ug ujaan ni Undoy. Ana amo ang pastor sa simbahan. Ja kaya ganin nila das ni agi na sila Shanghai siguro to dito sila Shanghai daga snow ang yana ba nag-snow ba to sa kay winter season putong ragbog na kun ba kaya ganin nila nga idadidara na ako pa ka grabe kung kawik nagzagaad din na makaya no so anyway guys i-pray ko ninyo guys nga makabot kay din ni pangandoy bitong kana maka-travel ko nga na maragahan ang imagine ba jawa na lang may buwan kay Pebrero na ba jaron Pebrero ko ana ron sana ron second week of February na mukan po second week pod of March excited ko guys nakabayad na ko half pa may gibay kining down raman mi para pang reserve sa slot ba kay kuan malagi na sa kanang tour nga na agang uban na ni isdi na kuan na din hang uban na ni kana naniguwang na jud pero mobile travel ba kana na igagawar pa ni Undoy basta excited ko ba kana man siguro to ni or jang makatitan-awan na po gid ang mama mag-uban mi dito po unja manang hidrab ko nila nga mag-vlog ko kay basing tag kuan sila private sila ba nga na pero manang hidrab ko di alam gina epilogue ilang mga kuan basta ako ra gyud mag-vlog siyempre mahagip mo sila kay mag-uban-uban basta guys excited ko pungungon ang taway ka kulian nga madadjong nga na ning daw na ra ko ngana unta smooth ra tanan ba ang panahon okay yan na ang lawas okay way pamation na ng mga adlaw kay para maka kuan kay di ba pwede og nakabation pwede ra gyapon abaw ko kay baw lagi nakulbaan ko guys ang tao kay ang tanan nga makabot ko dito kay hada na pangandoy jud so anyway dan ra tama natong vlog guys no kay murag nalabi anak ko chika guys putito ba bang pramira ba ay bagjo. Ay, sigarilyas tayo.